sugod sa gitawag nga attraction. Dunay nagustuhan sa maong kinabuhi. Ikaduha, nag-decide nga masulod sa seminaryo, decision. O katulo, diha, gi-purify ang mga motivation. Nga naman nga magpari kagit na. Kung dunay medyo yabag gamay, dili, imperfect na, gi-purify na. O nagpadayon kini sa tinuig nga formation sa seminaryo. Pero makaingon kita nga ang usa gitawag nining kinabuhi kuni abot sa punto sa adlaw nga ordinasyon kun siya na ordinahan. Mao nga hangtod nga siya ordinahan, di pagi kita makaingon nga mo nagikini ang iyang calling kay wa pa man ordinahan. The moment nga maordinahan ang usa ka candidate, mao makaingon kita full-fledged na siya nga pare. Full-fledged nga religious, no? Kung diha mismo na ang iyang profession. Pero ano mang gyud, no, ang tinuod nga calling, no, nining clergy and consecrated persons. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod 16 ipakita nato si Jesus sa katapusan nga panihapon nga nagpamusa, naghugas tiil sa iyang mga gintutunan. Matod pa ni Jesus nga siya muanhi diri aron alagaran pero aron magalagad. Mao nga bisan pa sa PCP2 1991 ang mga kaparian o religious kaparian gitawag servant leaders, leader pero mag-serve. Diri aron sila ang alagaran. Mga hinigog, mga salamat nining importante nga pahinamdom tungod kay para nato umaw kini ang tinuod nga espiritu nga katuyuan sa mga kaparian o religyosa. Ang Santo Papa nga mao ang pagtanaw sa kadaghanan labaw sa nga tanan. Diya sa iyang pagsulat mga dokumento, pananglit mga appointment sa obispo, no? Makaingon siya, Servus, Servorum Dei, Servant of the Servants of God. Nga buti pasabot para sa Santo Papa, ang iyang referensya ko galingon, ako ang Servant of the Servants of God, no? Siya ang sulugoon sa mga sulugoon, no? Ang iyang pag-refer siya ang kagalingon, painumdum nga ang tinuod nga kinabuhi sa kaparian, kabispuhan, mao'y pag-alagad. Mao mga inigog mga sa atong pagsangpit niini, no? Gipasalamatan nato kamo nga naghatag respeto, gugma, suporta sa kaparian. Pero request agad, no? Ayaw agad buhata nga sa kaniadto ba daw kulang na lang mga prinsipi. Daw kulang na lang nga as if, no? Di agad sila, sobra ka, taas ba ang ilang posisyon kaysa ato, ano? Because di magyakuni angay sa maong kuling, no? Of course, happy kami sa inyong suporta, respeto, pero ang punto diha, not in the context nga, as if, no, we are much higher na sa inyo kay ang tinuod nga pagtanaw mo'y servant leaders na sa komunidad. Mulagid ang akong gusto pahinomdom. Just like Jesus, we are called to serve and not to be served. Of course, lain na yung pagi, pagpagasantos, no? To teach, no? And of course, to build community. But in the context of like Jesus, who came not to be served, but to serve. Like Jesus, who washed the feet of the apostles. We pray that we allow Jesus to wash our feet. Aron kita gihapon makahugas sa tiil, makaserve sa aton kaigsunan. Daghang salamat ninyong tanan. Thank you.
There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse in the midst of doubt and temptation? God gives us the simple solution. Cebu, Cebu, wa
chicken you once in your arms, Mr. Trump. Why people keep on coming for more. Paradise Island, they say. They can't explain the joy when they're here. It's really that magic in you, you beautiful island. Cebu, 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 what is that magic in you? Just like your first love you had, can't wait to see her again. It's such a love affair, you can shake it off your mind. Cebu, Cebu, you irresistible you. When they are about to leave from you, a vicious feeling is on the air. But when they pack the things to see you again, they say, what a day. Cebu, Cebu, what is that magic in you? Once in your arms, Mr. Chum, why people keep on coming for more. Paradise Island, they say. They can explain the joy when they're here. The magic in you, beautiful you, irresistible you. Wait to see her again. It's such a love affair, you can shake it off your mind. Remain a sing sweet moments. Cebu, Cebu will haunt you. Cebu, Cebu, you irresistible you. Ang kaluwasan, ipaapit sa tatan, at tumisang iyang ibanghelyo.
sa pag-alaga. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, September 12, 2019. Sabi sa nanda na mga hatod ganyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Abog ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug national. Mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot sab kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ninyo mga text messages kay parangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal, sama sa nandan kauban atong partner matag-buntag
Kunsihal Maluwano Inukandu Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers. Hello, Cebu. May buntag, Pinoy. Ito ang atong makuha ng atong weather report. Kagahapon mo, nagawa tayo weather report, mm-hmm. No? Tingay doon na tayo magkuha kang tawag-tawag. At unahon kayo nga ito ang front pages sa mga pamantalaang lokal o national. Unahon na ito ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, for illegal eviction, 28 village chiefs sue Lapu-Lapu Mayor. Super balita sa Sunstar. Sa Sunstar, super balita. 50 ka kilo nga shabu miabot sa Cebu, nasakmit nga 1.8 kilo, uban pa tipik sa shipment gikan sa Marawi City. The Freeman. Sa The Freeman, Lobelia changes stance as firm hikes investment. Kawit deal now reaches 25 billion pesos. Bonnet News sa The Freeman. Sa Bonnet News, nagtanaw og volleyball konsihal gipusil patay. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, gas deal okay with China if Philippines drops claim according to Duterte. The Philippine Star. Sa Philippine Star, ready to ignore a CS ruling. Manila Bulletin. Sa Manila Bulletin, Duterte orders all-out war versus Reds. Balita. Sa balita, iniutos ni Duterte all-out war versus NPA. Ugsa Tempo. Ugsa Tempo. Gilas Coach steps down. Pagkat ng mga front pages sa mga pamantalaang lokal o national, mubalik kami rong taw-taw anong paghatod ganin sa mga balita and hopefully sa ito ang weather report kumaring pipila ka painumdum. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap nga saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng. Makapabaskog sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil. Maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bridelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarine Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madre kakao, asunting, uguban pa. Epektibo alas sa mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong, uguban pang sakit sa panit. Sakit sa panik, pagliksi! Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kun Food and Drug Administration, ug sa ASC, kun ADS Standards Council. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gigkanta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Mag-blackdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Lacto Puffy Health Alert. Likayi ang flu. Usa sa gikahadlokang sakit karon ang flu nga makuha tungod sa pagbag-o-bag-o sa panahon. Kung healthy ang imong immune system, adunay igong kusog ang imong lawas sa paglikay sa mga sakit-sakit sama sa flu. Ang pag-inom kanunay og Lacto Puffy Health Supplement makapaligon sa atong immune system. Likayi ang sakit. Inom kanunay og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Nasunayan na daghan ang mibilib sa kaepektibo sa Talan Haplashes Oil. Going! Agoy ang Haplas! Ah, Haplas! Nakoy Talan, no? Oh, salamat! Bilis lunas ang taglay. Ug padayong gigamit sa kadaghanan. Plasibay, basag na lisa. Kini! Na may Talan Haplashes. COP 2021,
the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. That lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Hello Cebu, may buntag Pinoy, Cons. Nagtungura ato sa ipadangat atong latest weather update from Pag-asa Mactan, Sir Joey Figuracion. Good morning. Yes, good morning. Uga sa tanang atong tagpaminaw sa pagkakaroon, adunay bagyo sa gawa sa atong Philippine Area of Responsibility na gimonitor nato, no? Although definition na sulod, but expected nga mong sulod niya sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw. Og ganiyang kabuntag alas 3 sa kabuntago na sigpatan ang sentro kini sa gilayon sa 1,645 kilometers silangan sa Central Luzon. Og may maximum sustained winds kini nga 55 kilometers per hour duol sa tunga og ang gustiness nga umabot, possibly umabot sa 70 kilometers per hour. Og base sa iyang course ka sa pagkakaroon or sa iyang behavior, di man siya although musulod siya sa atong Philippine Area of Responsibility, gamay man ang chance sa kini nga muduol sa kayutaan sa nasod. Og ang iyang trap karon o kani atong gitawag nga extension sa iyang sirkulasyon, mo ni karon na apekto sa Southern Luzon o sa Bisaya. So mao ni hinungdan nga aduna kitay masinating ang madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag ngadto sa lapad nga pag-uwan og thunderstorms diri sa Cebu og sa nabling dapit sa Visayas. Og do na may epekto karon ang habagat sa atong sea conditions diri sa Central Visayas. Although sa Cebu wala kitay gale warning, atong sea condition ay moderate to rough ang atong sea condition, but sa southern coast sa Bohol motoy mga kabaybayunan sa Panglao og ngadto sa kabaybayunan sa Anda og sa tibuok nga kabaybayunan sa Siquijor adunay gale warning dito. So kung although wala kung ang route ninyo ay gikan sa Cebu padung dito sa southern coast sa Bohol, di man ka matugutan sa coast guard kay may gale warning dito og sa east turn seaboard sa Southern Leyte, Eastern Samar o sa Northern Samar. Huwag sa dugang kasayuran, bisita ko ng among website bagong.pagasa.dsc.gov.ph. Bako na itong latest, gikan diri sa Pag-asa, Regional Office sa Visayas, kini si Joey Figuracion, dagang salamat.
Thank you very much, Sir Joey Figuracion. Good morning, yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Ano yung kinito mga balita na nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Nag-una sa itong mga balita karong buntaga, International Coastal Cleanup ipahigayon karong umabot Sabado, September 21. Department of Environment and Natural Resources, mga local government units, o volunteers mo'y magtinabangay sa paglimpyo sa kabaybayunan sa tinguha nga mapanalipdan ang kinaiyaan. Ang kasiyuran ni Atty. Desime Padilla. Person sa DNR 7 International Coastal Cleanup Queen Aloyan matagtuig gihimo ang International Coastal Cleanup diin daghan ang mga musalmot niini. Sigo ni Aloyan usa sa nakalahi sa International Coastal Cleanup kun ICC sa ubang cleanup activities mao nga ang ICC manguha og data ato sa cleanup operation. Ang objective sa ICC dili lang aron mamunit sa mga basura apan ingon man pag record sa tanang basura nga makolekta. Pinaagi niini makita kun unsa nga mga basura ang kadaghanan makolekta o kahaipang labay sama sa mga residual, biodegradable o guban pa. So, ang ma-analyze nato dito nga unsa man ang mga kadaghanan nga basura nga itong nakolekta. So, na-mention ni Sir Chad, ganiha nga na ay mga residual, na ay mga biodegradable. Ang ICC manggod na ka-itemize, good siya na agree. Mga straws, mga plastic waste. Lahat ito, naka-italig yun ni mo kung kolekta ka. Aso ni Aloyan kung balikan ang mga nangaging International Coastal Cleanup, nakita nga usa sa nagtap kining paggamit og straw hinungdan nga duna nay mga palisiya nga nagdili paggamit niini. Sa miaging tuig sab sa international nga data ang nagtap nga basura nga nakolekta mao ang upo sa sigarilyo samtang sa Pilipinas mao ang plastic wrappers. Tan-aw nila karong tuiga kung unsa na sad nga basura ang mutap atol unya sila International Coastal Cleanup. Kay ang mga Pinoy manggood siguro mo na yung ano nga, poverty, mao'y isa nga nag-cause sa basura. Kaya ang mga Pinoy, hilig tamo palit o mga pichi-pichi, no, mga candy wrappers, kaya mga shampoo na to, kay Mga sachet. Well, sa ubang country, kay mga big bottles man na ang ilang kanang pamaliton sa tua, kay tagpiso-piso, then it gathered mga more plastics pa. So, mao siguro na nga, maugid na siya ang nitap sa mga basura nga atong nakita sa last year na nga data ha. Oo. Mahitabo karong September 21, adlaw Sabado ang International Coastal Cleanup. Diin giawag nila ang tanan nga musalmot sa kalihukan nga dunay temang Battle for Litter Faces. Nakigalayon ang DNR 7 sa mga local government units sama sa Lapu-Lapu City, lungsod sa Cordova, Mingganilla, Talisay City, Poblasyon Siquijor, ug tanang coastal municipality sa probinsya sa Bohol ug Negros Oriental. Desime Padilla, CCTN News. Sa Laingbayan Provincial Veterinarian miklaro nga dili African swine fever ang hinungdan sa kamatayon sa mga baboy sa nagkadaing lugar sa lalawigan sa Subo. Wahinon mutugaan kung pila ka mga baboy ang nangamatay o kung asa dinhi sa lalawigan sa Subo. Ang kasayuran ni hatod ni Chris Ligan. Gangkon ni Provincial Veterinarian Dr. Mire Rosa Vincoy nga dunay pipila ka baboy ang namatay sa lalaing lugar sa lalawigan sa Sugbo apan di kini tungod kanigo sa African swine fever. Wa usab ibutag ni Vincoy pila ka baboy ang namatay og ang mga lugar niini apan giingon nga naandan nga masakit ang hinungdan sa kamatayon niini. Gani wa kini giisip nga suspitsadong ESF virus kay ila mang gipakuhaan kini sample. It was found out initially in the diagnosis nga dili siya related to African swine fever, other kind of disease. I cannot divulge it now, kaya nainain man siya, and then there are also different areas, but definitely not showing signs of African swine fever. And napapod may mga samples niya na ipa-test and ipadala po sa central office. Nato ni Bingkoy nga sagad sa marason nga nitumaw ang mga naandang sakit sa mga baboy, mong kahugos palibot o wa may pagkaatiman sa tag-iya. Diyo ka ng environmental factors na management issue or na ay sa causative agent yun sa kanang presence of bacteria or virus. Kipasalig ni Bingkoy nga luwas ra sa ASF ang Sugbo kay hugot ang ilang pagpantay sa mga pantalan aron di makasud ang mga baboy gikan sa mga probinsya o mga nasod nga apektado niini. Our surveillance and in fact
as mentioned earlier, akong amo nang giverify ng mga reports, no, coming from LGU. So right now we can say nga there's no area or case na we put it in the category of suspect. So wala siya. So tanang baboy karon diri sa Cebu, safe for human consumption. Chris Ligan, CCTN News. Dugang balita, ni pagawas na sa ilang calendar of activities alang sa dungan nga eleksyon sa Barangay Sanggunian Kabataan sunod tuig ang Commission on Elections bisan sa mga laka nga nagtinguha nga pag-uswag ni ini. Ang detalye ito ni Chris Ligan. Bisan sa malaka nga nagtinguha pag-uswag sa eleksyon sa Barangay Sanggunian Kabataan, niluwat nag-resolusyon ang Commission on Election nga naghanay sa ilang makaliukan may labot sa eleksyon. Si Cebu Election Supervisor Attorney Lionel Marco Castellano mingon nga lakip sa gitakda sa ilang calendar of activities mampagsangat sa Certificate of Candidacy sa mga kandidato karong Marso 12 sunod tuig din magsugod sa bang election period nga matapos sa Hunyo 10. Gani mato ni Castellano nga nagpabiding nga ang kumilik sa paliton ng mga election materials apan wa pa sila gipadaog tungod sa posibleng pag-uswag sa eleksyon nulot sa malakang sa Kongreso nga suportado sab ni Presidente Duterte. In fact, the COMELEC already started the bidding for the procurement of supplies for the May 11 Barangay and SK election, no? For next year. Ang gibuhat lang sa COMELEC because of the move and the pronouncement of the President na ipapospone ang atong BSK, wala mi mo award pa. Nahinaw di ato ni Castellano nga madali ang pagpasar sa balaod pag-uswag sa eleksyon aron di isla mapikihan sa pagpangandam o di usab mausik ang ilang magasto kung magkapalit na silang mga gamit sa eleksyon. So kwa inon sa automated election, si Castellano mingon na mahimo lang iulahi pagprinta ang mabaluta kini manibutang daan ang pangan sa mga kandidato. Chairman, si Chairman Sharif Abbas is asking Congress to come up with the earliest possible time to pass that law, whether it's 21 or 2023, para malikayan bitaw nato ang kanang makagasto ang COMELEC nga na ay ma-waste ba. Base sa mga sugyot sa nagpanayong pagtuki sa Balaudon sa Musbay, Balauranan o sa Sidado, gipilian ang pag-uswag sa eleksyon sa Mayo sa 2021 o kaidungan kini sa lokal nga sudong eleksyon sa 2022 o kaha sa 2023. Chris Ligan, CCTN News. Mga barangay tanod nga ipakatap sa taytayan sa Mandawi ug may musuporta sa kapulisan ipaubos sa psychological training kini aron masayod sa angayang buhaton ug aron makaibaw kung unsaon pagdala sa mga tao nga dunay suicidal tendencies o nagplano nga pag-ambak sa taytayan. Ang kasayuran ni hatod ni RV Veloso. Gilaraw karon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi ang pagpaubos sa mga barangay tanod diha sa Barangay Luok ug Barangay Umapad sa usa ka pagbansay-bansay mahitungod kun unsaon pagdil sa mga tao nga dunay di maayong plano sa pag-ambak sa taytayan. Gipasabot ni Attorney Edu Ibanez, Executive Secretary sa Mayor sa Dakbayan sa Mandawi, nga gikinahanglan nga dili lang ang kapulisan ang mopaubos sa training apan lakip na sab ang mga barangay tanod nga motabang kanila. Ang atong MCPO, nagsigi na sila og kanang implement of foot patrols diha sa atong bridges. Unya, ato sanggingnan ang gisultihan ng barangay captain sa both Luok and Umapad kung diin asa nabutang ang atong bridge nga pabutangan sad og kanang complement nga barangay tanods nga nagbantay sa bridge. Dugang ni Ibanez nga uyon ang Mayor Jonas Cortez sa laka nga ipatuman sa Gobernador Gwendolyn Garcia sa pagpasirado sa mga pedestrian lanes sa duha ka taytayan. Kini aron mas dali ang pagmonitor, lakip na niini ang pagbawal na sa mga magbisikleta sa dapit. Mas maayong undergo og training labi na nang inana nga sa mga tao attempting suicide. Una nang gibanduan sa mayor ang kapulisan sa pagbutang og pulis nga moroving sa taytayan og karon hangyuon na usab diini sa kagamhanan ang pagpamutang og barangay tanod nga makatabang sa kapulisan pagbantay sa dapit 24 oras. RV Veloso, CCTN News. Katapusang balita, dugang 18 katalisaynon gipaubos sa training aron sa pag-responde sa mga biktima sa disgrasya ug bisan unsang katalagman. Gikinahanglan
mupasar sa 20 kaadlawng emergency medical response training course aron mahimong responder ang kasayuran ni atong DepEMERI dumabok. Kini alang na sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, isip kabahin sa aksyon agad ka programa sa administrasyon ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Gulyas. Mato ni Alvin Santillana, ang pangulo sa TCDRMO, galikip sa nipaubo sa training katong daan ng mga kawani. Gitawag kinig Emergency Medical Response Training Course na himuon sud sa 20 kaadlaw. Tinado na kini physical ug mental nga pagbansay. Dugang ni Santillana, magkinahanglan nga matrain sila kalabot sa pagluwas sa kinabuhi kay mao kinang naguna nila nga serbisyo. As you know, kailangan nato i-train na to ang mga tao in life saving because you're dealing with lives niya, masipiat niya sila dito sa field. So that's why we need to professionalize our services diri sa Talisay. No? Ang atong mayor nagtahas na to nga pa-additionalan ng personnel kay para makapadagan ka o daghan pong emergency nga reported sa atong mga sa public. No? So as part of our program nga i-professionalize ang service sa ato ang EMS. Nagib sa programa ang pag-professionalize emergency medical services. Apil na niini kung unsaon ang ambulance management o pre-hospital care, labi na nga usa sa ilang nakita nga risgo sa katawhan o mangagi sa siyudad sa Talisay ang disgrasya sa kadalanan. Human nga nitala sila o 444 ka mga vehicular accident sa niaging tuig. Dindusi ang patay. Diha sa SRP o sa National Highway Sedan and Bakalso. Medical course. And then, basically, this is how to deal with the ambulance management and then pre-hospital care kanang mga nadisgrasya. Kay ang City of Talisay, Osaka's pinaka-highest nga number of cases of vehicular accidents. Ginanglan nila nga dunay 35 ka mga personnel. Din matag-usa ang gisiguro nga dunay heart, interest in voluntarism. Femari Dumabok, CCTN News. Pagkat ang mga balita ang nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, Herrera News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita o nabati sa Sari 47 din sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Kung siya na sa imburag palpak sa CIDG, kumano itong pag-runda nila sa buwangan sa Mandawi City, katong Mandawi Kalusin, murag ambot o unsag hagyod ang wakmasan sila ingon nga sayop sila. Pero samtang ang Mandawi Coliseum wak mo padayon og buwang tungod kay ila pang gi tan-aw, ila pang giyasasan pagayang ilang ordinansa nga nagtugot sa mong buwangan na magkabuwang outside of Sundays and other holidays. Apan ang ubang mga buwangan hapit kada adlaw dunay buwang. Oo na, nahibungsad ko. Wa, malagid ako. Buot ba kining ipasabot na nasayop ang CIDG sa ilang pag-aplikar sa balaod? May tungod sa buwang? Kaya daghan magugay ni na. Aka ng cockfighting law katong 449, Presidential Decree, na Presidential Decree 1802, na nag-create na sa Philippine Gaming Corporation, na pa on the same day, gi-amend na sa Presidential Decree 1802A, nga naghatag ng otoridad sa mayor pinagi sa pag-aprobar siya ang sanggunian nga maunay muhatag og lisensya o mo magbuot kung kanusa ang buwang sa ilang lapit. Mao ang maong balaod mo na kanay nagtugot sa mga mayor. Unya pagdakop, unya ka nagtura bang bisan gani sa 449 kanang cockfighting law, wa ibutang dito nga kanang mupusta niya ng buwang, bisag maingontag, waba na yung lisensya ang buwangan, basta buwang, gawas niya ng tigbakay, gawas buwangan, why illegal niya na, dili na ni mo malakop niya, pila mo to kubok, 300 to kubok, kinagin ako. Wa malagitimik ang atong sa ADG niya to. Karun, di ano sila ayin. 2,000 na ginikabukon. Kanumdob ka, katulatong gireport, na 2,000 ka mga Chinese national, na naglisod gani sila og mo bitaw na katong sa report ni Arnold Kenumtum ka the other day ba to nga kanang pag SOT kay nag-in-check o niya nagkalisod sila kay usam ni mo kinalan pa kag interpreter
So mo ni sa 2000 kabuok kay suma pa nila wa kunoy mga working permit kining maong mga Chinese national ilang gisikop sa raid ni atong September 7 Sabado. Apan unsaon man nga ang Department of Labor and Employment Central Visayas Regional Director Salome Charton niingon dunay permit oy dunay working permit ang Zin Huang Jin Cheng Company Limited Incorporated gikan sa ahensya sa Department of Labor and Employment ug niabot na gani og kapin sa 2000 ka mga kawan nga Chinese ang ni-apply og alien employment permit. Dugang sa direktor na bag-o ang raid o bisan human sa raid, wa gi-verify sa CIDG ang mga AFP sa mga Chinese, no? Sa mga Chinese na nasikop niini o dili maka-verify ang Dole 7 tungkol kay wa sila yung mga nga niini. Pasabot usab ni Sherton na bisan pa man wa nila kinimahatagi og AEP kung kining gitawag og employment hatag nga kanang magtugot kanila na sila makatrabaho ang wa pa nila kinimahatagi mamahimo og gihapon sila mahatagan ng provisional work permit sa Bureau of Immigration. No coordination, sana nagverify sila kasi di natin masabi subject for verification yan eh suma ni Sherton. Dugan ni ini usa ka tuig ang labing mubo nga AEP apan mahimo sila nga mo renew nini ug mo extend kana ko nagtrabaho gyapon sila sa samang kompanya. Si Ricardo Uy, Casino Filipino Cebu branch manager, kini Casino Filipino na kini. Nagkanayon nga dili mo agi sa pagkor kon Philippine Amusement and Gaming Corporation branches ang Philippine offshore gaming operators nga permit kundi adto na sa Offshore Gaming Licensing Department. Yan sa ano maron na legal man dai kuno ang negosyo nining mao nga mga Chinese. Mo ni problema ron ani kon. Sa ano man ni makahimo ba ni sila og kwan? Makahimo ba ni sila gikiha og damages? So makahimo sila perform and provide services is a Philippine offshore gaming operators. Suma ni Manuel Jeffrey David, usa sa mga council, usa sa mga abogado, sa mga kumpanya. Sa daghan kaayo? 42,000. Asa na sa nila yung pamutang? Unsa na siya mahitabuan na? Napariyan na siya ni atong analis kawas. Nga naman na siya. Apan si Police Regional Office 7 Chief Brigadier General Libol Sinas, kagahapon ng kanayon, na sa dihang gihimo ang raid, ang CIDG doon na kuno'y valid search warrant nagibase sa process and surveillance. Siya may puno ng CIDG ni tanaw na sa mga permit sa kumpanya atul sa mga surveillance. Hinong si Sinas na ganayon ng permit ng pagkita. Permit kini sa BPO company contrary to the operation na sila online gambling. Si Sinas may maintain that when the raid was conducted, ipangutana sa CIDG ang Chinese for a permit to validate the gambling operation apan wa sila gipakita. Supposed to be, pag online gaming, walay local nga makataya. Inakataya sila eh. That is their ground to apply the search warrant. We will let the prosecutor's office decide. Di nami mag-models investigation kasi gibuhat na. And it's already been submitted for a solution. Kung di na sila permit or whatsoever, let the CIDG justify their actions. Gani ang CIDG chief sa Police Colonel Lito Patay siyang bahin, may explicar na ang operation nila na itong Sabado, suporta kini sa direktiba ni Presidente Duterte na tugutan ang POGO, o Philippine Online Gaming Operations din sa Pilipinas, to generate more income. Siya may puno nga ubos sa pagkor manual na po 10% sa makita nini ihatag nga ito sa gobyerno. Si Zen Huang, siya na kanyang appears to be a pogo but he has not actually paid the corresponding taxes and was using BPO permit allegedly as front.
Samtang sisinas ng kaniyon, naduna na ilan ang address ang necessities of the arrestees by housing them in more comfortable venue with proper medical assistance. Nowadays, they butang din sa proper venue na komportable ko, no? Muna ni karon, may insister ang police na legal ang ilahang gihimo sa pag-apply ng search warrant, itagaan silang search warrant, tumanila gi-validate ang tanan, itanaw ko ng mga lisensya ini. Apan, ang Department of Labor ingon nga doon na sila'y working permit. Ang uban ingon nga doon na sila'y business legal ang ilang negosyo. Bitanaw na to. Kung unsa matabo ni kay doon na lagi working permit kining tanan na 2,000 yun kabuok. Bitaw, so unsa man na, it's getting confusing, no? If you have a working permit, number one, Why do you have a working permit? Mm-hmm. Because, di ba, you're not allowed, supposedly. And then, number two, if your working permit is legit, mm-hmm, why are you arrested? Kanang, naglibog ko ani nila, oy kanang, I think, kinahalan sad ni magtakdo ang ato ang government agencies, nagyagaw na noon. Ang gingo ni Jen Resinas, kung ano ba may yan eh, kanang friend me, naman siya sa akong Facebook. Ingon din siya nga. Kanang, ingon siya nga, sila, online gaming. Ang ilang kunong lisensya, BPO. Kanabang business process outsourcing. Muna ang iyang ingon. So, lahi day kuno na. But sa umaning ingon maning ubang mga government agencies ka, legal ang ilang business. So, kinsa may husto ni ining nag-interpret? Ang police, o ang Department of Labor, o kahain noon ang kining uban pamahensya sa gobyerno nga may kalabutan ining online gaming. Muna ito ang huwaton, ha? So, nagpaabot ko na sila kung kailangan naman ko na ilan man yung file sa fiscal office ko. Ang fiscal office ko, no, mo basura nini. O di, basura. Pero, you have already done damage to these people, no? Whatever it is, ato ko nang klaruhon because this is the second time ako nang pangutanong, I have nothing against these people, CIDG. Doon ako yung mga amigo nga, dagang kayong mga amigo niya. Maayo ning uban nila mga binuhatan. But ako ko nang pangutanong, balik ko nang uno ko na itong buwang. Mani yung gironda ang Madawi City, nga nung wala mo manakop ning uban. Bito. Taghan, hapitanan nga mga buwangan din he, magbuwang na. Be, nganong wak naman ninyo dakpan? Nganong dirasad na? Kaya uban guys sa mga lungsod, wag kay limit-limit, no? Be, nganong wak naman dakpan? Sayop mo? Or kapuya na mo? Mura na itong pangutana, no? Kunya ko, si Ahong Chan, gitabangan man sa 30 ka mga barangay kapitan na mga kalyado ni Juan, ni Congresswoman Pastadasa. Oh, pero o anak, kanang careful mo anak mga kap, kay pwede ba mo sumbalikon po dana. Diba? Why does it take the barangay captain to be the one to sue? Nagpada. Mamay ito ng opisina. O, anya, unsa may ilahang, unsa man po ila. Nga, pwede naman mo ato sa balay ni Congresswoman Paz Radasa. Kuhan sad ni, makakaingon sad ka nga, giagni sad ni sa kongresista, pero kanang undangin na ninyo, eh, murugo man tayo nabuhat ang kaayuhan sa mga tao, masigitag padaan ng mga ingon anak. Pero eh, ang complaint, grave coercion, grave misconduct, conduct unbecoming of a public officer, grave abuse of authority, oppression and violation of Section 3, Republic Act 3019 or Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Gi-file kini Batok ang Chan dito sa Office of the Deputy Ombudsman for the Visayas, that's on September 4, sa 28 ka mga kapitan. Duharay wa ma-appeal sa pag-file nini. So, why does it take the barangay captain to file? Why not the congresswoman? Kasi siya may directly affected niyo. Ano sa inyong irason kay na-hamper ang inyong pagpangayo sa serbisyo sa inyong kongresista? Murag,
kung ano, klaro rasad kaayo. Para na ako ba? Amin ko magkaimininin ko, kung gusto mo man pasradasa. Sa mga radasa, I'm very close to them. Former congressman and former mayor, o kining nakasbang ni niya tumiyagi eleksyon, si Boy Radasa, pagka-mayor ni niya tumiyagi eleksyon nilang Ahong Chan. I'm very close to Boy, even closer to Boy than Ahong. Pero, kalimutan sa nang manang eleksyon, oy. Anong ato pa manang, you know, kaskas panahon, kaskas kwarta, kaskas buhis sa katawan, inay nga ato nang i-devote aron paghimog mga maayong proyekto, mga maayong kalihukan, alang sa mga upunganon. Sige tag-atubang ni kiniha ay, sige tag-away-away din, mura tag mga iring o giro. I'm sorry. Amigo ko ni, kinisikuan, suod ko kayo ni. Kining iyang ABC president diha, si Eddie Quizon. Suod kayo ko rin ako. Kauban ko rin sa kwan? Kauban ko rin sa City Traffic Management System? O, I don't know, nakakauban ba man is Tourism Commission? Diyas sa Pulapo. So, well, tao ganyan sila. I thought na kini si Ed Quizon, kung gala, my friend, sabi na ko, mo suportar na ka sa mga kalihukan sa mayor, basta makaayos kadaghanan. But these things, dili man yung makaayos kadaghanan. Makahatag man kasamok diha. If there's going to be a case to be filed against Ahong Chan, kalabot yung pagpapahawa niya ni Congressman Pasradasa sa kwarto sa City Hall, let the congresswoman file the case. Di na lang mag-apil ni ng kaso yun ini. Sagdanta na sila. Klaro magkaya ng politika. I'm very sorry. No? I'm very sorry. Tons, balik tayo ng tontod. Kumaning pipila ka pa hinundong. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa Talan Hot Flashes Oil. Sud, mong inubuhi, isip, kargador, hago kayo ang lawas. Hining may idadata, andaran sa taiti sa kliuma. Salamat na lang kay Dunay Talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naandan na ako nga haplasan na ako o talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa Talan Haplasus Oil. Wagtang agriwatisan, arthritis o pagpanakit sa karawasan sa Talan Haplasus Oil. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang dayon salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Lactoplant Growth Enhancer and Promotant is carefully formulated to enhance plant growth and improve the quality of flowers and fruits. It contains all natural and organic ingredients produced under the natural process of fermentation. Lactoplant contains the beneficial Lactobacilli strain. These bacteria strains are widely recognized to be beneficial to the host organism in many ways. Lactoplant is a nutrient-dense suspension of beneficial organisms. Studies, trials, and other testimonials have shown that lactoplant can suppress plant pathogens in soils, contains nutrients essential for plant growth, and increases its resistance to pests and diseases. It also acts as soil and compost conditioner, and can be used as deodorizer and vegetable and fruit wash.
2021. Sa ulugun ta ang ikalima kagatus katuig na kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Cebu. Agi og pagpangandam nining dakong kasaulugan, gilusad ang programa Pagsangyaw 2021. Usa ka mabulukon nga kalihukan sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo, madungog diha sa mga parokya ug lain-laing pundok, gipasiugdahan sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Gidapit ang tanan sa pagsalmot niini sa bisan unsa nga paagi. Ipaambita ang gasa sa pagtuo. Angulo sa balita, ipadayag. Has-hason og salaon, aron molutaw kun unsay tinuod. Kini ang Siren 47. Usa ka oras kapag hatog sa mga balita, kauban si Attorney Rofil Banyok og Attorney Divine Marshall Flores. Siren 47, Lunes hangtod Biyernes, alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi. Sa CCTN Channel 47, Siri 47. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Friends, hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Og doon ako ni 700 ka mga pamilya sa Cebu City na gikinhang ng mubiya na sa kilid sa mga kasapaan. I-relocate niyo sa city government aron mapatuman ang gikinahanglan kayong flood control projects sama sa dredging sa mga kasapaan o creeks. Si City Councilor Jerry Guardo, Chairman sa City Council's Committee on Infrastructure na kanayon, ng informal settlers sa Waraway, sa Barangay Ermita, Guadalupe, Pasil, Tejero, Lahug, Mabolo, Tinago ug ubang mga dapit nagkinahanglan nga gikinahanglan nga i-relocate, papahawaon sa kilid sa kasapaan ug ingon man usab sa mga creeks. Yang giawhag ang division for the welfare of the urban poor, sa ang local housing board sa pagtabang sa mga pamilya na gikinahanglan papahawaon, especially since ang Department of Public Works and Highways anaanay 140 milyones ka pesos for this purpose alang sa city government, alang nining pagpanglimpyo, no, sa mga creeks. Si Guardo na kanayon ang syudad na kinahanglan sa pagsugod nining 1.5 billion peso ng flood control projects. Nakinahanglan sa kining humanon ang 1 billion peso worth of projects funded by DPWH sa Tejero Creek, Butuanon River, sa Binaliw, Bacayan areas as a way of addressing the flooding problem in the city. Siya na kanayon nga kung ang city mahimo na sa drainage master plan in mahimo sa drainage master plan 2006, doon na lamay 127 ka flood prone area sa syudad ang naila. Ang garaghanan misaka kini sa mga Guardo bunang gikinahanglan ang pagpatuman sa flood mitigating measures. Niadtong Hulyo 22, ang City Council nagadawat gikan sa DPWH ug kopya silang comprehensive study ng Metro Cebu Integrated Flood and Drainage Master Plan. Kun ang plano dili mapatuman, sumaan ni Guardo
nga adunay mga lunok o baha sa Cebu City o sa neighboring cities and towns. Mugrabi ni. Ngayon Martes, September 10, ang Council may aprobar o resolusyon na nagsuportar sa Interagency Task Force on Flooding created by Mayor Edgardo Labella o sa DPWH. Ang Council may auhag kang Labella ni appeal ang Association of Barangay Councils President Franklin Ong sa mong task force as a representative sa barangay captains. Ong sits as an official member of the City Council. Of course, no? Kanang, ang barangay captain, gikinahanglan kay diha. So, dako-dako ang gikinahanglan. Doon na yung master plan, gikinahanglan. Doon na yung master plan, himoon, ipatuman. Yan yung master plan, mga higala, si Dukumpendyo pa yung naghimo na ito. Ang schema consult, pagkakarap yung naghimo na ini. Kaya nandun ko, anak niya, kay Murag. Sometimes he gets called to the City Council to update about a master plan, no? Nakita mo niya itong last week, birthday ni kining kwan, ni Attorney Engineer Jomar Poblete, dito sa Dukumpendyo. Kini Dukumpendyo mo na yung boss nilang Jomar Poblete, ni Paul Villarete, ni Joseph Abilyar, niya ito sa schema consult because Do Compendio was the vice president sa schema consult. Ah, okay. Kung siya may laki ni hapit tanan ng mga master plans, including drainage master plans. So, Red Sugbo, Mandawi City, Lapu-Lapu City, murag neighboring Talisay City, and sila mo'y naghimo nini. Pero mo lagi, dako kay gasto, minilyon, wa, yun na patuman. So, karun, kinahalan tumano na yun. Kaya may grabe na kayo ang baha o glunok. Sabi, kung siya lagi po silikon, dumanhog siya nun eh. Incumbent councilman, ang si Joselito Aninion alias Suma, 24 anyos, nagtanaw ni duwa nga volleyball sa maong dapit na itong Martes sa gabi eh, sa barangay Ilaya. So, diyan giduol siya sa taon niya, kalitagpusil, patay. Ang biktima na igo sa iyang tuong aping o sa iyang dughan, Gidas, Barili District Hospital, panpatay na ang nagpusil, wapa ilhi, ang kasibat, pinagi sa motorsiklo. Ikitan siya ang nagsulubog jacket o bonnet. So, ilniga ko nining yun ini. Kana bang patay nga dulit? Patay yung tuyo ba? Patay yung tuyo. Di yun pa rin itong kang kuhan ng murag. Ano, patay yung tuyo itong kang Coricoris, kang De La Serna. But, wala yung kapatay. Ang body na ikunod itong yung sakyanan. I was told by a friend of who knows De La Serna closely. Kanang, kuhan na ikon? Kanang bulletproof? Ang samin mo'y dili bulletproof. Kung ano man ay bulletproof ang samin, kung ano man ay unang tirahan, no. Ang naman ka magkita niya. ang lawas ako, no. Kunya, by the way, kagahapon I met some, you know, insiders of the Gaisano family. Dito man, ni Agis, amo ang, ni bisita namo sa amo ang out dito sa coffee shop, sa SM. Kaya, among kumidyahan ni Paripat. Paripat na baro og ni Boy sa to. Nga, oh, pila may bayad ninyo sa nagpusil ni Kwan. Nilisir na. Uy, Kwan ba na? Milabot na. Laibilos mo na. Di kumidya ay raba. Saan pa? Close friends. Huwag milabot na. Anyway, 20 na ang surrender cons. Oh, uy, kana in relation to that ba, na kayo nakitaan sa news, no? Si Janet Lim na polis, napil sa lista nga, mga nakonbikto nga gibuhian on good conduct noon sa naman ito. Oh, kaya kung si Janet, appeal ka ni Tony, si Antonio Sanchez, ako no'y dili. Ako na ba tayo noon? No, oh. Ano? Nanghatag ko kwarta. Oh, na-appeal siya. Ikuan, nang lugot, yan ipatay pa. Karon, ang pangutan na, nakahatag ikang kwarta dito, nila na lang kahadi. Ito. Diba? Kaya kung nakonvict man niya siya on plunder, and is the alleged mastermind of the very controversial nga hangtod karon wa pa na human na senador na lang ang uban nga wa na padaya, pasaka ag apil sa lista sa 10 billion pesos pork barrel scam na kuan sa kun na siya hukmang sad an sa rape unya na release on good behavior
kana kung base sa mga dokumento nga nakuha sa mga sakop sa media dito sa kauluhan. Right. Kato sigurong, I don't know, ano naabot ni rape. Uy, siya yung rape? I don't know. Pero si Senator Richard Gordon, ikumpirmar ni Adto Merkules sa kagabi, nga si Napoles na appeal sa listahan sa heinous crime convicts nga gibuhian tungod sa good conduct law since 2014. Matod ni Gordon, there is an attempt to release as many people as they can, including Napoles. The good conduct law included Napoles among the 2,160 convicts serving time for heinous crimes but released on good conduct time allowance under the said law. Our list from the Bureau of Corrections obtained by members of the media showed that a Napoles Janet E. Lim, prisoner number N211P2332, appeal na yung prisoner number, na-appeal niya itong persons deprived of liberty who were freed under the current administration. Karong dili na netong kang Pinoy. Dili kang kuan, dili kang paring Pinoy. Karong administration. Mm-hmm. Si Napoles matod pa ang number 275 sa grupo sa mga nakonbikto nga napasaka ang kaso o niya gibuhian ni adtong Nobyembre 12 tuig 2018. Ang dokumento nagpakita nga siya was released due to expiration of sentence. But provided no other details of the case, such as when the crime was committed, when she was convicted, and when she was sentenced. So, pila ba na i-sentence niya ni Napoles? I don't know, but nang huwaan na gud ni, nang alisbo na gud ni. Klarot ako na. Kung expired na sa ato pa na silbihan na ang iyang sentensya, anong kinahanglan pa ba siya sa CCTA? Wala pa man siya karon. Si dito man siya gipreso sa Bikutan Taguig, gikonbikto sa usa ka kasong plunder, naglakip kang Senator Bong Revilla, nagatubang og pipila ka kasong graft kauban ni sen kauban gyapon sa mga senador tungod sa pork barrel scam. Si Revilla na acquitted man sa plunder. So unsa man sad siya na acquitted sa niya? Si Napoles na acquitted sa Court of Appeals in 2017 sa serious illegal detention case nga pasakar sa tiyan kauban ka ni Anto na himo whistleblower nga si Ben Herloy. So, ambot na. Unsa na ni? So, well, plunder is a heinous crime, no? Mm-hmm. But, may mo na ito nga, o plunder si Janet Lim na puris as compared to the case of Antonio Sanchez, murag, ang between two evil, murag, ngunting matahalap, arang-arang na lang na pulis. But, ay, doon na dahil breaking ito sa kauluhan, ha? Former Pangasinan Governor and Representative Amado Espino Jr. ambushed and fighting for his life, all five bodyguards killed after they shielded Espino with their bodies. This is according to Senator Richard Gordon. Well, who is this Espino? Is this the one that was named by the president nga na involved sa illegal drugs and eventually yung i-clear? Bawi, di ba? Di haba ito yung anong Espino. Espino. I don't know if this is the Espino or I don't know. Pangasinan. Yeah, Espino. Muna, Pangasinan. Oo. Pero I don't know, naghan man na sila mga Espino sa diha. Yung isuon pagkakikun sa tuniya. Basta, pero marag na okay naman na siya. Namatay lang yun ihang kuan. Mga bodyguard. Ang mga bodyguard, nga matay siya, wa siya matay. No, nagkumbuy mo, Antonio, sila? Gitabunan lagi, gitabunan yung lawas ba, shielded by the bodyguards. Oh, mo man yung kadaghanas mga bodyguard, muna yung mauna na yung taong kamatay, kaya doon nag-rak-rak, yung gaksun nila ang ilahang oh. Pan. You know, you'd have to be a good boss to have bodyguards who would want to one die for you. Yeah. Mm-hmm. So, ang GCPA... Ay, yeah, mauni siya. Ha? At that time, he was 5th District Representative. Uh-huh. Gobernador na siya karon. Oh. Mauni siya katuganing nangagpasaylo si Presidente Duterte. Okay. Kay kuan ko noon, na negligent ko noon sila in counter-checking his drug matrix. Mauni siyang ginganlan niya pagkaman limang ka-presidente nangagpasaylo nga. Sayop na siya paghingan ni niya. Kasi yung first name, ano eh? Amado. Amado Espino. Well, anyway, nakakaliha. Messages. Graduates of agriculture have very slim job opportunities. Planters don't bother taking agriculture courses. All they need is to ask for help from the government technicians. Well, yeah, they have slim job opportunities.
ang point man unta for agriculture is for them to develop what was started by their parents ba unta. Dunay usa ka buang diha nakapatay nagbata gidunggab kato nagbato sa babay. I think kipasabot ani niya katong sa lapu-lapu nga gihipos kay nilang mayor Ahong Chan. Okay. Okay. So ang may surrender na nga nabuhian sa GCTA niabot nag 20. So suma ni Police Brigadier General De Bolsinas nga sila mo nagasto sa pagkaon ini mo ang konbiktado nga ni surrender. Og ilan na kini turn over ngadto sa CIDG's Criminal Investigation and Detection Group. Istorya na nako tanan ng mga provincial directors and chiefs of police nga dad-una sa CIDG para dad-una ni sila ngadto sa Leyte. Og sinas ato sa press conference na itong Miyerkules sa buntag, nagkanayon ni ini. Og siya nagkanayon nga nakadawat na sila guidance human sila ang allotted budget for transportation of meals alang sa surrender is gi-announce na ni Presidente Duterte amoy nagsugo sa Department of Interior and Local Government na maunay mo abaga sa mga galastuhan. More or less, mag-issue na si DILG Director sa PNP, kami, amo lang i-facilitate, amo lang i-transfer, karon amo na i-suportahan kung pagkaon. Ang 20 have already surrendered gikan sa Rion 7. Ug iyan ang gisugo ang si Police Colonel Lito Patay, ang head sa CIDG 7 sa paghimo sa pag-transport, pag-process sa pag-transport din ng mga surrenderers na ito sa Leyte na mao'y labing duol na Bureau of Corrections Facility. Iyas ang giklaro na wa sila magkadawat ang official list, listahan sa mga convicts na na-release ubo sa GCTA law na di ana din ni sa Sugbo. Okay. Unya, si Yayoy Alcoseba, alang na itong mahibaw, napili pag-usab, nabalik sa pagkakonsihal si Yayoy din sa Cebu City. Unya, taas siya ay gustong kay human si Governor Gwen Garcia mo streamline sa mga buhatan dito sa provincial government. Gusto siya ng streamline ng offices din sa Cebu City. Actually, I think daghan sa good ang nanggawas ng mga observations ba nga kanang kuan ko no, tungod sa kadaghan sa mga tao, many of whom, o mga appointments, kanang mo-process ko no kung adto, na kuno'y lahi mo abli sa pultahan, lahi ang muhatod din mo sa kalamisa, lahi ang mo kuno'y nga ba. So I think, nakabantay lang siguro ang uban, but you know, you also risk being accused of politicking the board if you make these observations. But I hope no na mas maayo gid ko mas streamline man kay it lessens the opportunities for bureaucratic red tape to thrive, and you know what happens next if it thrives. Gusto ni Yayoy na Konsehal Yayoy na ipatuman ni Mayor Labella ang gitawag niyag 5S. Stands for sort, systematize, sweep, standardize, and sustain. Aron kuno itong improve government service. Muni, kay naobserbahan ang kadaghanan sa mga buhatan City Hall, both executive and legislative departments, murag naghuot na tungod sa unnecessary things inside the office, nga duwa ko nung magkamalibaong set-up sa workstations o slow retrieval sa imong i-request nga mga dokumento. So gusto niya nga i-auhang niya si Mayor Labella na ipatuman ang Civil Service Commission memo regarding dress code sa mga employees. No? Mm-hmm. Ano mo day? Ano day ni matuman? It has been observed that most of the Cebu City government employees wa na mo sold ob sa prescribed uniform. Kay daghan man ang bag-o gipangilisan sa itong mga karaan. So, lines kag ang mga bag-o isulob ang uniforms sa mga karaan nga lay-lay mag-fit. So, I think because it's mid-year. So, posible nga ug namga uniform ba sige ka January pa pud na sila mo implement. Okay. Oo, nya naa sa daylain no. Usamot og kasakit ang dughan sa mga tawo nagtinguha nga mapapili sa barangay. Especially katong mga ni nabuhi untang dugo baron kay unsa ba kay lakuan.
abing eleksyon na sunod tuig, karon ni musamot na sad ni. Kay doon na ba ubang nagsugod-sugod, nagsuroy-suroy, labi pa kay bago ng mga administrasyon sa upat gyud ka mga ano, dakbayan diri sa tuwa. Pero karon ang COMELEC ang DILG niingon, gusto sila nga ang barangay o SK elections iuswag nga to sa Mayo tuig 2023, nasamot o kalayo. May 2023, diba? Kuan man ta to? May 2022. Na October 2022. Karon May 2023. Ang gusto nila nga pa ipalayo pa gyud to give more time for poll preparations. Mga representante sa Commission on Elections ug ang Department of Interior and Local Government gyud ug ang mga pangulo sa mga pederasyon miingon sa mga sakop sa Senate Committee on Electoral Reforms that they want the barangay election staged a year after the presidential elections scheduled on May 2022. The preference is it should not be the same year of the national elections. It could be 1 year before or 1 year after so that it won't coincide. So, ilaha ko nung gusto nga 1 year after na lang para dunay igong panahon. Kay kung Oktubre magug ko, no? Ingon sila kung Oktubre, dili ko nung kainindot ang panahon. The weather is not so good. Unya, historically, maokuno na nga historically, COMELEC prefers it in May. Even if you have classes or not, kay maokuno yung mas haom, it's considered a good time to have elections. Actually, tinuod sa bayan. May naandan. Oo, okay. Katumagong October, lahi na ba? Murag naandan yun na ito, Mayo yun. Okay. Well, nah, sorry. Uy. Nanaog na yun si Yang Giao. Tingtano ba kag-basketball? Dili kaayo. Pero ako dili kaayo kay sa puton ko anang magdua magtanaw basketball o niya. Ila man tong team. Wam tay labot adto. Ngano sa puton man ta ko mapildi ang imuhang gilabanan nga team nga makadaog sila, di mo sa tabahinan sa ilang bonus, di ba? Pero uaw kay kon ang ato. Oh, kay wag gyud bisag usay ta. Si Josephine, wa gilaing talaon basketball ra gyud kining volleyball. Sahay kalimtan lang news, guy balik ta dito sa news. So, muna, si Yang Giao, kamoy head coach sa Gilas, Filipinas, na naog na gano'n officially isip head coach. Kay wagod in tayo nadagaan sa 2019 FIBA Basketball World Cup dito sa China. Tungod din yung mga higala, ang atong nahibawaan si Giao ni take over on a temporary basis. Suman, ang away sa Gilas o Australia gamay nakasuspenso kang erstwhile coach Chot Reyes. Chot Reyes man ta ni. Nasuspenso siya tungod itong away sa Pilipinas o sa Australia. Kaya daghang komentaryo si Chot Reyes. So, wa man kuno'y daghan-daghan kang igun time nga makaprepara. Si Giao kuno, mo'y na nangulo sa Pilipinas. Unya, unsay place Pilipinas? Fifth. Ikalima sa 2018 Asian Games on this success led to him being named as the official head coach of the Philippine team. Apan, ubus kang Giao, ang Gilas Pilipinas, perte, pildes Iran, pildes sa, basta, kapitanan, kasaktan, sa parang ilang kontra, tanan, wagi gidagan in town ang Pilipinas. Muna nga, good riddance yang Giao. Anang padayon ka diha nga kita di tag ako di man ko kay tanaw basking basketball pero mauaw sa taba. Limang ka usay tag tunga ray score na to. Unang min ko nga sobra naman sa nakay mapildi unta to mga labinta ko is puntos. Kung puntos din tag 30 ang biya. Puting grabihan ang binuangan. Ingko nga, mas may tingali nga, ilis na ng coach. Ako gani, tanaw ko nga, ingon, basketball, kanang, naanaw nga yung komentaryo nga. Kung panalitag ko nung ang Pilipinas mag-apil-apil ini mga duwa sa European o sa mga American, na ang mga American teams, di lang ko nung mag-apil-apil, kaya wa, di magyo ko nung kadao. Muna isulti nila. Pero ante parahon ko. Ate padangat ang giandam ni Tatay Dodong, ani ang pulong kinabuhi. We'll be right back.
pagdating mo sa Ginoo gikan kanato mao ang atong pagtuo. Ang tao nga may pagtuo misalig kan Hesus. Sa Marcos 4:5 ato kini mabasa. O ingon si Hesus kanila, ang propeta gitawod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod. Sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala sila yung makahimog milagro dito gawas sa pagtapiyon sa iyong mga kamot niya itong pipila ka pasakiton. Unayo sila. Nagtingala siya pag-ayo nga wa sila mo to. Dini ato masabtan nga ang pagkaway pagtuo sa katawan may makapugong kang Hesus sa paghimo o milagro. Ang tao nga may pagtuo, dili na magkinanglan o milagro kaysa misalig man sa gawm sa Ginoo sa pagtabang kaniya. Kaya niyang pagtuo mo ang magkaghat sa iyong makita sa mga talagsaong luha sa Ginoo sa iyong kinabuhi. Sa 1:20-23 nag-ingon, unya, ningon si Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Mulahan ka itong muto, bisan wala ka kita kanako. Kung gusto kang makadawat o bilagro sa imong kinabuhi, patubuha gayon ang imong pagtuo. May soul, mo kini ang pulong na maghatag o giya sa itong kinabuhi. Magampo kita. Ang itong amahan, ang among pagtuo, mo'y yawi aron maangko namo ang milagro nga among gikinanglan. Hataki kami sa grasya aron kanunay kami ligon sa maong pagsalig kanimo. O diha kanimo lamang kami mututo. Amen. Ang samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwat sa dalang ko. Kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua managtapos niya atong tulumanon. Magpasalamat sa COI, Philippine Airlines, IPI, Talan Herbal Plus o Lacto Puffy. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanindayan ni Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Ms. Inday, Ms. Joanne, Sir Cleofer, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce. Huwag sa Studio 2 si Freddy. At ang itong mga balita karong utos sa mga balita sa alas 12, humaning nito Santos Camisa ang manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon itong mga balita sa Sairi 47. Ako si Malu Inocanda Tabar. Ako si Osmari de los Santos Labacal. Hello Cebu, may buntag Pinoy. God bless. Bye! Mas maayo ang jacket. Jacket? Mas maayo siguro ang pitakoy para sudlan o parta.